Unsay sa kinasaan. Bitaw. Ganong sala man na siya tungod kay ato manggong giisip nga ang sex is murag himo na to ang babae nga o ang lalaki nga object of pleasure. Ino naman na to ha. Sex is sacred. Sagrado ang paghihilawas. Ug ang paghihilawas gidesign na sa Ginoo para sa mga magtiayon. Mao bitaw lang nga sex outside marriage is always a sin. Di yun na siya nimo ma-justify. No, bisan pag unsay mga rason mo di yun na pwede ma-justify. Intrinsically evil yun na siya. So mo na nga kahit sa pornography na ang sex di ay tunay duha ka purpose. Ang sexuality sa tao. Una, unitive o procreative. Ito unitive, so ang pakikilawas aron ta makikhiusa sa atong asawa o sa atong bana mo na unitive. Ang procreative must be open to life. The couple must be open to life. Karon, kung tanaw kag pornography, para aron mo sanay. Karon tanaw kag pornography. Unya unsa may imong gihimo paghuman. So, kamasturbe. Karon, na-fulfill ba ang purpose sa sexuality nga unitive o procreative? Wa, unitive sa man ka nakikiusa sa imong kamot. Kung sa procreative, musanay din na matres ng imong pad, wa man. Di man so na musanay. So usan na siya ka-abuso sa murag wasting the seed of life. So yung duman na to nga ang kinabuhi sa tao kita na sa Ginoo. Mao ba nga sala ang masturbation kay atong giusik-usikan ang binhi sa kinabuhi nga ang kinabuhi dili nato na mapalit sa bisan asang butika. Kika na sa Ginoo. Kipiyal nato. Mao na nga bugat yun na nga sala ang pagtanaw o pornography nga naman kay ang mga babae o lalaki nga atong gitanaw giisip lang nato nga object of pleasure nga para nato ang sex lingaw-lingaw ra gyud usa mao punay makatrigger man sa atong kuwag mao na nga bisag kinsa na atong birahan bahalag sa 60 anyos na bahalag sa 50 brad bahalag kukok basta langgam wala mo na inuod. Hindi na mo bakit luod kaya ang kaulag, mao na may nag-drive sa tao. Mao na nga sala siya. Ang pautan na sala ba na magbalik-balik, dili lang na sala, kinasaan. Mao na ba?